Ayun mga idol, yaw naman kami nigdi sa may baybayon. Tamay uminabot na sira hali kay Bossing Randy. Yug-yugon man na. From San Ramon. Shout out naman dyan si Kundoy. Kundoy TV. Bye. Sa lahat ng mga vloggers ng Rapo-Rapo, shout out sa inyo mga idol. Ano? And, hanap buhay naman kita niya. May pigurag-urag si Boss Randy. Ano, bulangawan? Bako. Nalani. Barangan. Una ko kang bulinaw. Isa sa yug-yugon. Uri dapat ay bakong ano? Balad. Ayan na. Makirilo ng mga idol. Tanganing may tindata na. Ano inini pa? So, pinarasukit pa bagay na Ari ni pero yan. Gayon na baga. Marunaso. Lingon ta daw so sira ni Boss Randy kung mawalag talaga. Anong Boss Randy? Tindugong pa? Oh, yung sumbat yung lang dati. Kaya ba? Madali nang kita sumaki na sa ibabaw. Humakilag sa ibabaw. Kuyog-kuyogon mo Bastiya. Jesus ko daw. Ilag na databi mga idol so makina sa ibabaw. Sumaki na sa ibabaw. Ano Pero kung ibang babaw, ito ang magayan. Jesus ko daw. Ano na bata mainitaon. Babarabaw pa. Diyan lang bangge. Mabugte pagkabanggi na. Alas 11:30. Nasa irit na kayo katuro. Nasa ano niya, nasa paghukragong, kan mga pag-iriba. Tapos kami mata. Ay. Isa so yan sa mga yilupin. Kudoy. Kutsaraan? Aw yan ang pikutsara nang unyan. Nahiling muna bag ano. Bambukag bagang sa aruyo. Sa aruyo. Yan na. Pig kilo na ni Tia Friend. Inot na kilo. Inot na salang. Benching ko muna. Tangani. Ano? Ayan ang mga hanap buhay ng mga idol sa ibong. Ang pagsira, saro na. Ko lang ang pakikarga. May bay pang duwang sa. Ay gwapang baybay na karga. Oo, pala ngunyan ko na nahiling. Kulang pa sa karga, may duwa pang baybay. Malani talaga. Siyempre ka na lagan niya, hollow blocks nga de. Hollow blocks. Ayan, kargang pagka hollow blocks. Pagpabali daw na dugi. Ayan, gayon sa nakan mga sira. 25 kilos. Ayan, ipapalis naman ni Kuya Bot dyan mga idol. Ay, sauce dit pang mahulog. Puwerte. Magayaw na. Abangan yung mga idol si Kuya Bot. Tabaka magtinda ni sa aga. Matinda ka? Depende. Depende da tabi. Tabaka ko. Age. Kung di maubos tulos, dahil na matinda si Kuya Bot sa Banwa. Panduang hornada, ipinalis na. Hinula na. Hinula na tabi. Pero sa banyera. Ito pa, igwa pa tabi. Mga sibubog naman ini mga idol. Pertiyo ng mga sibubog ini. Hali pa ni mga idol na rapo-rapo si Bossing Randy. Okay. Haling tanamon. Katana yang gagkopya. Ayan. Pertiyo na ning ihaw adi. Ayan mga idol, shoutout sa kabus ng mga taga-isla. Proud from Isla di Cagaray si Kuya Kuling Kuya Bot. Hilingon sa nendo. Puwerte yung tabi digyan sa muyang lugar. Siyempre, igwa kita ong isira hali kay Boss Randy. Boss, salamat ha. Dagdag pa? Bakit may dagdag ka pa dyan? Uragon ganyan yung pigta tao, nag-iirit pa.
Salamat. May Ocho, sibubog kita pasarap. budak yellow. Tao, pag-isarap. Ni 9.